Mabungahong hapon de mga igsoon. Kumusta mo diha? So mag-live ta igsoon pero lahi ni atong topic karon. Lahi ni ang ato ang hisgutan karon igsoon. Actually dili unta ko mag-live karon kay medyo busy lagi. Ganina hatod ko sa kong anak igsoon. Naami nakitaan dito. Naami nakitaan. Ako nakakita kog usa ka butang ba nga mao hinungdan nga mura bitaw og ning flashback nga akong kagahapon. Mao na nga akong gipapunit sa akong anak. Nga samtang namalandong kog akong gitan-aw, nakaingon ko nga nindot ni siya i-live kay nasay daghang mga even Christian nagsimba karon nga nag-message nako nga nag-struggle sad sila aning butanga ug unsaon nila pag-undang. No? So unsa akong bupasabot igsoon kani? Kita mo ani, mighty. Okay? Sige ingon diha. Ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Rao? Lung cancer. Smoking causes lung cancer. So, ako ning nakitaan dito igsoon. Sige pamalandong maayo, no? So, nahuna kung ano ning mga tao nga bisag. Nakita na nilang padulngan nila nga effect bitaw, but still nagagunta mo sila palit ani nga mahal kayo ni. Ato ning isgutan karon, ato ning topic. So kung mong giyangyo igsoon, nga inyo ning i-mention inyong mga higala diha nga manigarilyuhay, no? Dili na to sila paundangon, ato lang silang padunggon ani aron makapamalandong sila kung unsa sila kapalangga sa Ginoo. Kung unsa ilang padulngan, diri man ko gikan 16 years kapin. Aside nga drug addict ko before na maligya kog shabu, kusog sad ko manigarilyo. Kita mo ning usa ka kaha, gamay ra kayo ni igsoon. Di na ko kainumdum og pila ka ingan ni kakaha kung mahurot kada adlaw. Kay once ang usa ka addict, drug dependent, magtama na wa nay undang patay sindi sigarilyo. Hangtod na kadlawon. Ingan na ko. Pero nganong nakaundang ko. No? So mao na igsoon nato ning isgutan karon. Kay nakita ko ani ba no. So nakainumdum ko sa mga amigo bitaw nga uban nga nag-struggle pag yun ani. Because for me, sino pa ni suod? Wala day. Because for me, I do believe, daghang kong na-meet ng mga barkada na ko igsoon nga, even today, even this time, nga gusto na day sila dyan maundang o nga ni. Wala sila kabalo kung sa angay lang buhaton para maundang ni. Tagaan ta mo igsoon og tips. Okay? O again, i-mention inyong mga higala nga manigarilyuhay. Kaya ba yung may igsoon, prangkahan ta mo. Wala lang mo kabalo na idaghang mga higala ninyo kaila nga manigarilyuhay, gusto na day sila maundang. Maguyog-uyog man. Sa una mong gudingani amo ni sudlag shabu, sudlan og marijuana, no. Mao ni atong topic kay nakakita ko ani igso, no. Atong pasultion ang pulong sa Ginoo may tungod ani ug ato stag pasultion ang manufacturer mismo aning sigarilyo. Kung unsay epekto ani. Amen. Nya ato pong pasultion ang balaang kasulatan may tungod sa atong lawas. Mao na atong topic karon. But before that, ako sa ni-share. And I just want to remind everyone, as always, encourage everyone to mention your friends and loved ones, katong mga higala, yung manigarilyuhay. Kung mauwaw mo mga igsoon, sige, type na lang at followers at highlights, pero nindot i-mention yung igsoon. Dili man tamang hilabot nila, I respect all of my friends, barkadas, mga kailan ako igsoon nga manigarilyuhay karon. Mabitong mag-istorya mi nila, mauwaw sila nako. Nako sa kong mga barkada, mo ipon man ko. Mutipo ko, abi pa lang others na mutipo ko, pero wala na lang ko apil-apil silang gibuhat, no? And then maulaw sila nako usay manigarilyo sa layo, brad. Adto sa layo manigarilyo na. Usay na kay istorya na ko manigarilyo. Adto ibuga sa kilid kay maikog sila nako kay balo man silang di na ko manigarilyo. No? So again, don't forget to mention your friends and loved ones here and kaliwat nimo nga manigarilyo hay. Igsoon mahal na kayong steak ron ang utana ko. Akong sigarilyo before Marlboro gid na. And then at first ang Marlboro tag 150 200. Pag-undang na ko, way back 2012, ang Marlboro ato tag, 200, 2 pesos. Karon ang utana ko, mahala na sa Marlboro. Mahal na daw, ang utana ko, nuibi, man siya ang steak. Ang uban, cheese, basta, utso, mahal uy. Nya, sayang kayo, bugas, sudan. May pa, tabang na to na sa mga kabos, malipay pang Ginoo, no? So, mauna ikson. So, before that, again, ako sa ning i-share. Mabunga ang udto na itong tanan din, no? Salamat sa inyong pag-atang igsoon. Okay? Ako sa ning i-share.
Okay. So done sharing mga igsoon. So again, lahi ni siya karon igsoon. Actually maghimo ra akong video. Maghimo ra akong video ba mag short vlog unya. Mahitungod aning nakita na mo karon sa akong anak mga igsoon, no. So pero una-una nako maayo gini nga i-live nako ni aron makit-an sa kadaghanan total di man sad ni ma-delete kani nga live igsoon, no. So shout out kay tanan igsoon unya. Again, painumduman man ako igsoon kung naa kay mga higala nga manigarilyuhay. Mga higala or mga kaila nga manigarilyuhay nga friends nimo sa Facebook, pwede ninyo i-mention ani igsoon. Well, dili na to siya not to para ma-offend sila. Kung dili, gusto lang nako igsoon nga makapamalandong sila. And gusto sad ko nga kana bitawng makadungog sila sa mensahe about ani igsoon. Kay ako sad mismo diha ko gikan. Nay mga times before nga magkamata ko og kadlawon nya lugos ko kaginhawa kay siguro napuno nag-aso nga kung kuan kay ako sa una manigarilyo igsoon ang sigarilyo ari man ako diri isuksok sa ilong. Malboro nga pula akong pula akong sigarilyo kanang isog ba, no. So again mao ni atong topic karon og unsay about smoking ni nga unsay gikasulti sa manufacturer about sa ilang produkto nga sigarilyo og unsa poy isulti sa balaang kasulatan mahitungod ani mahitungod sa atong lawas igsoon. Amen. Praise God. So, don't forget to type at followers, at highlight, and at everyone para makabantay sila. No? Ako igsoon, daghan kay kong higala, manigarilyuhay, pero ako gyapon silang girespeto. Pero kabalo na sila nako about ani igsoon nga dili na gyud ko, no. Mayong udto pastor watching from Bulwang Mabinay, Negros Oriental. God bless pastor. God bless you more. Igsoong ditumal kadayuna Mizraim. Okay. Praise God. I'm watching from El Salvador City. Mayo kay guys good ka about sigarilyo aron malamdagan ng mga tao nga addict sa sigarilyo. Number 1 gyud nga makadaot ang sigarilyo sa okay. Thank you Sister Lysel Lapornina. Okay. Usta ko sa addict, sigarilyo at tabako ay sorry nito God kinuha niyang akong kagana sa akong bisyo kay naa siya ay plano sa akong kinabuhi karon bisan na ako sa dako nga mga pagsulay alam ko na siya. Amen. Amen Brad. Our sister Shirley Alcantara. Wow. Former kuan ka. Thank you. Pariha ta igsoon. Okay? So but before anything else, ato din shout out ato ang mga brad na ko diha, labi na mga akro. No, daghan jud kog mga brad nga mga manigarilyuhay pero kabalo naman ni sila nga di na ko na sila paundangon pero muhatag lang kog mensahe ninyo nga makapalamdag sa nato. Okay? It's biblical. Aside from it's biblical, naasay isulti ang manufacturer sa sigarilyo sa produkto ani ba, no? So mao na igsoon nga gusto lang ako i-share as because I love you. Okay, ana nahigugma isip paghigugma igsoon. Gusto ko nga ang naibaluan so nako nga maayo ako sang i-share. And then akong i-shout out ang tanang mga brad na ko diha long live kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo and tanang mga ahensya sa gobyerno, kapulisan, military, tanan akong i-shout out tanan igsoon and of course sa tanang mga jail officer tanan piniriso. Luzon, Visayas, and Mindanao mga OFW og sa tanan nga mga subscribers ani nga page ug natay mga new subscribers welcome kayo ani nga page, no, new followers welcome kayo mo ani nga page and ako sa ndayang pasalamatan ang mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page ug sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel ang link nasa caption ani nga live, free to subscribe. Okay, God bless Sister J.Ann Rosello, 1 over subscriber. And shout out dahil sa 183,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Again, our topic for this afternoon is about smoking. Okay, kung unsa ni siya dangatan sa atong kinabuhi or kung unsay gikasulti sa manufacturer mismo. Mga manufacturer mismo aning sigarilyo unsa ilang gisulti mahitungod sa ilang produkto. Og unsa po'y ikasulti sa pulong sa Ginoo mahitungod sa aning sigarilyo igsoon. Amen.
But before that, again, I just want to remind everyone nga i-mention inyong mga higala. I-share ni Igsoon, i-share. Nindot ni share Igsoon, kay sure jud ko. Di ko mo tuo Igsoon nga tanan ninyong friends sa Facebook, di manigarilyo. Naadyo na, di kalikayan, naadyo kay friend or friends in Facebook nga manigarilyo. Di ko mo tuog, wala. Mao na Igsoon nga, I want to encourage you, everyone nga, i-share na to ni. No? I-share na to ni about sa about kung unsay kadaot nga mahimo sa sigarilyo. No? Wala ko ni gi-share tungod kay paundangon mo. It's just a realization. Atong pasultion ang manufacturer mismo sa sigarilyo. Kung unsay dangata nato, magsigita gamit ani. Unsay padulngan nato aning produkto nila. And aside from that, ato sang pasultion ang pulong sa Ginoo mahitungod aning butanga. Amen. So again, please share and then dili ni mo pasabot nga atong paundangon sila. Okay? Usa lang ni kapag pamalandong Igsoon kung unsa kabililhon sa atong lawas and kung unsa gibalyo aning lawas nato Igsoon. No? Basin ang uban wala kabalo ba? No daghan man jud mga brother again, daghan kay followers di pila ka libo Igsoon. Imagine 183,000 ta. And I do believe kaning 183,000 followers. Sure kung naay uban ri manigarilyo hay. Sure kung nga naa sad ni sila uban nga mga friend nga manigarilyo. That is why I just want to encourage everyone to share our live this afternoon kay dili para igon sila paundangon. No. Gihigugma na to sila. Ato silang paminahon ani. Ingon nga I was a former addict pud aning sigarilyo in 16 years plus. Kay bawon mo together with shabu. Apil na shabu, rugby, bulkasil, marijuana, babay, mao na yung mga addict na pero arita sigarilyo. Usa ko sa gibag-o sa Ginoo. That is why gusto na ko ni share Igsoon kay wa man gud na ko tuyo Igsoon naglakaw akong gikuha akong anak karon. Unya diha ada sa school nila and then nagpaabot ko pag-abot sa akong anak Igsoon. Minglingi ko sa aning side bitaw sa my church sa Clarin Church, sa Catholic Church and then kita ko nga gilabay siya didto sa may mura og saminto, gilabay gana siya ba. So akong gitan-aw ing kunak unsa na siya. Kung sigarilyo na nato nga, pa, gipunit niya. Ko ari ragod niya, mao niya akong nakita No, samtang nakita na ko ni, okay, unsay nakita ninyo diha. Okay, ang paninigarilyo ay sanhi ng cancer sa baga. Ang luyo, smoking causes lung cancer. So nakita na ko ning flashback din akong kagahapon. Idol man ako ni. Baratuhon na gali ni, Marlboro man akong sigarilyo sa una Igsoon. Kinaha. Grabe. So, again, please mention your friends and loved ones here in the comment section and don't forget to type at followers at highlights at everyone para nis kayuhan Igsoon. I always promote. Sa una, kung nag-promote ko og mga ginadili, this time, akong gi-promote makaayo. Daghang nasuko na ko, pero wa sila kailan ako. Mawitaw ang daghang nasuko na ko, nasuko po ni mga followers na ko. Nga naman, kay di sila ganahan, nga na mang daot, manghilabot na ko. Kay nga naman sila kaila kung kinsa ko. Ang uban nga wa jud kailan ako diri sa Clarin kanang wa nagtan-aw wa kakita sa akong pagkabatan-o nangtod nagtiguang ko 40 naman ko ron no hangtod ning abot kog 28 so wa kailan ako murag kakuan pero katong mga kailan ako tumakaraang damang mga karaang adik-adik maligay sa bo Igsoon mga barumbado kaila sila nako mao nang mirespeto sila nako ug naay mo against nako suko mo sila apil pero wala kalmar ta kalmahan na to na diha so isip paghigugma Igsoon nga gikan ko ani mga butanga gusto ko nga mo share sad isip, concern ko. Amen? Kaya atong kinabuhi, bililhon. Di na ni mabalik, kausaran ni. And aside from that, kitang tanan, mga matay raman kita, nindot ni mutaliwan ta, nga ilado ta nga maayong tao. Mutaliwan ta, mga matay, tanin kalibutan na, Igsoon nga nagbilin o pagtulunan atong kinabuhi. Makabilin tagligasiya into next generation. Nga patay na ta sa ilang pananaw, pero buhi ang atong mga memories, Igsoon, nga kuhaan nila og pagtulunan. Amen. So, again, mabungahong hapuno ng itong tanan. Okay? So, praise God for another opportunity. But before that, before we proceed, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord, knowing that without Him, we are nothing. Ato siyang invite, aron tagaan, tagkaalam, Igsoon. Amen. Let's pray. Father in heaven, the Creator of heaven and earth, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo. Salamat sa imong gugma nga way paglubad.
nga bisan kapila mi madalina sa kadangog dining kalibutan na apan sa diyang muduol mi kanimo walay higayon nga napulan ka namo, wala ka ni balibad ka namo, imo ming gipasaylo. So Lord God, nining taknaas kahaponon mamalandong mi sa imong pulong Ginoo, hinlui among kasing-kasing Ginoo, kay nasayod kami nga imong pulong balaan kini kaayo according to your word in John 1:1, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Ikaw kini mismo among isgutan. So andama among kasing-kasing nga mahimo ming takos ang ngayan mamati sa imong pulong, tagay usab kami kaalam nga langit nun. Kay bisag unsa mi ka bright ning kalibutan na, kung wa mi kaalam gikan kanimo, dili na mo matugkad imong pulong Ginoo. Mataphaw ang among pagpanabot, mahimong literal Ginoo. Taphaw lang among panabot. That is why we need heavenly wisdom, Lord God, according to your word. Wisdom in this world is foolishness to God. So dili ikatandi ang kaalam ning kalibutan na sa kaalam nga gikan kanimo. So Lord God, I pray, give us heavenly wisdom this afternoon as we meditate your word, and tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon o labaw tanan masinugtanon sa imong pulong. Kay ang blessing, ang milagro naa sa pagsunod, di enough nang mamati rami Ginoo unya ipalapos sa pikas dunggan. But this afternoon, I believe you're looking for the doers of your word. So Lord God, I pray, kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong Ginoo. Walay makabalda sa among pagabuhaton, Lord God. This time, we welcome your holy presence and the presence of the Holy Spirit sa among pagabuhaton. Karon gi-invite ka namo Ginoo. Mupataliwala ka, mupatunga ka, wala mi giisa nga relihiyon. Ikaw lamang among gipataas karon Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless ta ng viewers karon Ginoo. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. So, 52 viewers this time. Okay, again, our topic for this afternoon is about smoking. Kung unsay atong dangatan ani igsoon. Okay? Actually, naaman ko'y video ani. Nako'y video ani, pero di siguro maklaro. So, try na ko. Ako gini siyang gibidyo igsoon. Okay, darao kita ninyo video. No. Akong anak na, okay, nakita siya og ako'y nakita ni, ako siyang gisugo ko daw na anak. Okay, kita ninyo video ni. Na akong anak ay sa school. Kunya ako siyang gipapunit anak. Kaya akong gikuha, gibasa din ako. Okay? So nakita na mo ni, mo ning gidala gid ako ni sa balay igsoon. Kay murag na ay something nag-spark bas kung nahuna about ani, kung unsa ni siya. No? And then, as what I have said, igsoon, ako ato ning isgutan ron nga topic, pero dili ni sabot nga paundangon na to ng manigarilyo, because for me, I do believe we have freedom to do whatever we wanted to do. Even si Lord, kitagaan tag kagawasan, pero maulagi na, at the end of the day, muani kita sa itong gipugas, so naay consequence in everything we do, naay resulta. Amen? So again, mauni itong topic. Kung balikon, ganina, samtang nagkuha ko sa kong anak, nagkuha ko ni Tayma, and then, nagpaabot ko sa gawas. Then, pagawas na sa akong anak sa gate sa Clarin Central Elementary School. Diha man nag-eskwela akong anak igsoon. Then, mao ni paggawas niya, nisakay na siya niya. Pinglingi man ko niya, kay gablihan akong pultahan sa bao-bao ba. Pagsulod niya, nalingian akong anay naka-red dito sa may siminto. So, akong gipapunit ni, gisugo akong anak nga ipapunit ni siya. Kanya mao ni, akong nakitaan, Mighty. Okay? Mighty, cigarette. Because Mighty. And listen, nganong ako ning gidala kay ganahan ko mo share ani unsay nakaingon diri igsoon. Smoking causes lung cancer. Sa manang lung cancer, cancer sa baga, and then die drawing. Ang drawing igsoon dia na napagod no, nasunog. Kita niyo nasunog nga lungs. Itom na siya. So dili ni siya normal nga color sa lungs kay nakaitom siya. And then sa pika side Tagalog siya, English man to ganina. Ang ganina, smoking causes lung cancer. Sa mga hilig og Tagalog, ug di kay kasabot og English, ang nakasuwat diri igsoon ang Tagalog. Ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Kaya ang pagpanigarilyo daw mao kuno hinungdan, may maka-cause igsoon nga masakit og kanser sa asa baga. Kung nakita ninyo ang baga na pod na drawing sa baga diri igsoon, nga color black na gid siya, no, murag sunog na siya, no, sunog na ba mura bitaw kag ning palit o barbecue nya gipili nimo mga atay batikon nya kana napagod na kay ingani color, no. So kinsay gasuwat ani? Wala lang ni gisuwat-suwat igsoon, kundi mismo ang manufacturer ani
mismo ang naghatag ani igsoon, mismo ang naghimo aning sigarilyo igsoon. Nagwarning na sila, nagwarn sila sa tanan nga mga smokers. Nana sila'y pasiuna. Unsay ilang giingon? Ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Ang pikas, smoking causes lung cancer. Okay? Nagpasiuna na daan mga igsoon, mismo ang manufacturer. Dili ang naninda sa tindahan. No? Dili ang naninda aning tindahan kung asa ni gipalit ni sigarilyo ay kung dili ang manufacturer mismo. Nganong makaingon mga pastor, kay naa siya nakapilit sa sudlanan. Igsoon. Aning gitawag og kaha sa sigarilyo. Gipilit nila mismo. Dili pwede nga gibutang-butang lang ni. Sila mismo igsoon nagwarning na nato, nagpasiuna nga ang pagsigarilyo or sigig panigarilyo mauni padulnga nato magkasakit ta o kanser mga igsoon sa baga. Lung cancer, smoking causes lung cancer. No, mauna klaro kayo. Sila mismo ang pangutana na bitaingon ngano man ni sila pud pastor nga. Sa man yung pagkabutanga nga makadaot man na pero nganong ilam nang gibaligya. Halin man gud sad kay ni mga igsoon. No? O halin kay ni siya pero mao lagi ni choice ra man na nato igsoon. But I believe kung ang tanang manigarilyuhay mangundang walay halin na. Mundang na sad ni mao ni akong gitubag. One time gi-interview ko sa DYRD worldwide. Gi-interview sad ko sa daghang mga kapulisan kay bawon man mo nga naapog ko sa mga kapulisan. Nangutanan ako kung unsa kuno para nako ingon nga former drug dependent. Unsa daw akong ikatubag, unsa daw akong ikahatag nga solusyon aron moundang ang shabu. Kay ning abot na daw si Tatay Digong pero ning prevent lang siya naka-minimize pero wa gyud na neutralize bitaw or wa gyud siya na totally. Ako lang gitubag ang taga DYRD igsoon ug ang taga mga amigo nako mga kapulisan, mga hepe akong ingnan nga para nako as a former drug dependent in more than 16 years ako silang giprangkahan. Ang makapaundang aning problema nga droga kung ang tanang manuyupay moundang, kung ang tanang manuyupay mo surrender sa Ginoo, kung ang tanang manuyupay mga lagad sa Ginoo, kung ang tanang manuyupay na ay intimate relationship ni Lord, because I do believe once we have intimate relationship with Jesus Christ, makabaton tagkahadlok sa Ginoo. Once makamugna na nagkahadlok sa Ginoo, di na ta mobuhat og mga butang nga wa nalipay ang Ginoo. In other words, di na ta mosuyop og shabu. O kung dili na mosuyop og shabu ang mga manuyupay igsoon, ang mga drug dependent, wa nay halin og di na maghimog shabu. Undang na. Di ba? Apan hangtod na ay mga adik-adik og manuyupay, di gina moundang ang mga manufacturer na, mga chemist or unsada igsoon. Na may mopalit. The same as a sigarilyo. Bisan ang manufacturer nagwarn na, kay daghan na kayo mga ebidensya. Resulta nga daghang nangamatay kay tungod sa sobraag sigarilyo. Daghang nangamatay nagka-lung cancer og ang nakakos is cigarette, ang smoking igsoon. Pero tungod kay daghan pa may manigarilyo igsoon mao na nga naghimo sad sila ani pero nagwarn sila nakabutang dire ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. And then sa next ang pikas, smoking causes lung cancer. In other words, why ayo ang sigarilyo? Ug wa ko nasuko sa mga nagtan-aw nga manigarilyo ay. Pero mauni why ayo nga naman ihatod kas kadautan, ihatod kas kalaglagan, no? Aside from that igsoon, usa sa hinungdan nganong ang pamilya gubot karon. Naay uban igsoon karon pamilya nga na problema sila financial ngano man kay imbis lisod kayong panahon krisis ta, no? Nya way tarong trabaho. Kusog po kay manigarilyo mahal naman ni, no? Walay matigon na punog utang kay didtos bisyo. Bisag klaro na kayo na inigpalit nila ko sa kaha o klaro smoking causes lung cancer. And I believe dili lang kaning maiti tanang sigarilyo na ay warning. Amen? O kabalo ba mong igsoon nga way laing makapabag-o na to ana ang Ginoo ra? Diha og gikan. And I have so many friends nga nag-struggle ani. Way lain makapahigawas na to aning bisyuha ang Ginoo ra. Bisag kinsa pa ng mga tawhana. Ingon sila na no, Ginoo ra gyapon. Now, mao nay gisulti sa manufacturer. Ingon ang manufacturer nga cigarette smoking is dangerous to your health because smoking causes lung cancer. As Tagalog dire, ang paninigarilyo ay sanhi ng cancer sa baga according to the manufacturer of the cigarettes. Now, pasultio na tong Biblia. Galatia 6:7 nag-ingon ang balaang kasulatan. Kung unsay atong ipugas, mao sa atong anihon. Meaning, sakto ang manufacturer. Ang sigarilyo makadaot.
Ang sigarilyo igsoon makadaot sa baga. Ang sigarilyo makakos og kanser sa baga. The more ta manigarilyo, it means the more ta nagpugas og makadaot sa atong lawas, dili kalikayan ang atong lawas madaot pud na kadugayan. Ug asa may rumbo sa sigarilyo, sa aso, sa utot, sa demonyo, ari padung sa baga. Okay? The more ka nagsigig suyop sa atot, utot, sa demonyo, igsoon, ari na padung sa baga. O di kalikayan, igsoon, tinuod magini, maom ni gingon sa manufacturer. Ang baga ni mo, igsoon, na naitom na. No, muragi, ano usa, nag-ayo, igsoon, nagdaog na rin ka sa sud. Pero ang uban, astig ako sa una, igsoon, sa salbahes ba ko? During my time, si Grillo, ari mo ko sa ilong ni Grillo, mugiro lagi kayo, no? Kita ko naman ni Grillo, tanaw na ko, astig kayo ba? Naog sa motor, kaya na mo motor, eskwela ko sa una, naog, dagkot si Grillo, pabut-but, kita-kita dito sa mga babay, bulala ka nang, para na ako sikat kay ko. No? Astig kayo mo nang, na ako'y uyab sa una nga manigarilyo ay babay, ganahan ko. Nindot na astig, igsoon. No? Pero wak pa ko'y ginoa to. No? Nalipay ko, murag, bagsi kayo ba? Pero karon igsoon, nga na ako sa Ginoo, na-realize na ako, kawabaday hinungdan ako sa una. Amen. Again, sulti sa manufacturer, igsoon, mismo sigarilyo. Smoking can cause cancer. Amen. And then, sulti sa balaang kasulatan, matud pa ni Pablo sa Galacia 6:7, ang kung unsa atong ipugas, mao sa datong anihon. Now, kung unsa ang ipugas nato sa atong lawas, makadaot or makaayo, mo resulta siya. Kung magpugas tag makadaot, sama ning sigarilyo. Di kalikayan, madaot yun atong baga pag-abot sa panahon. Maningil yun na igsoon. Kay naamang kay binhi gitanom. Madugay o madali, mo ani juta. Amen? Unya, kanira ba ang consequence? Ang consequence ba? Resulta sa atong desisyon ba? Dili ra ba ni pariha ng sili nga muhang dayon? Ang sili kay inig upusa ni muhang man dayon. Ang consequence, it takes time, na appointed time nga gitakda nga muani ta. No? Dili man ka magsigig kag sigarilyo pila ka buwan, pila ka tuig, dili ka magka-cancer sa baga dayon. Pero moabot ang panahon kay naamang kay gitanom. Ang uban maingon ginagmay pero padung na ginagmay matapo-tapo na igsoon pak. Ginagmayng aso. Di ba? Magkadaghan. Asa man day ang gamay magsugod sa ang daghan sa gamay man, no? It's biblical igsoon kung mupugas ta, muanita. Magpugas tag makadaot sa atong lawas puhon kita pud madaot. Amen. Unya atong pasultio ng balaang kasulatan tanawa. As unsa may madaot na to sigarilyo? Di ba lawas? Di ba lawas na to madaot? Kay kaning baga partim na sa lawas igsoon tanawa. Basahan ako ang giingon sa ni Paul igsoon sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Okay? Again, according to Apostle Paul, according to Saint Paul in the book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 3 verses 16 to 17. Nag-ingon si Pablo Dirigson, do you not know that you are the temple of God? No. Dili sa ta, ari sa ta usta. Sa 1 Corinthians 6, 19 to 20. Okay. Ingon diri si Pablo, do you not know that your body, lawas, is the temple of the Holy Spirit? Okay? Lawas na to, templo din si Espiritu Santo. Who is in you, whom you have from God, and you are not on your own. Okay? You are not on your own, for you were bought at a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Okay. So, ingon ang balaang kasulatan igsoon nga, kanida itong lawas, nga naaman diri sa sulod ang atong baga, templo daw ni sa Espiritu Santo. Okay? Manuning ingon siya igsoon nga, himayao na to ang Ginoo pinagi sa itong lawas. Gipalit na daw ta na, you are not on your own, for you were bought at a price. Unsa man tong price nga nagpalit na to? Kinabuhi ni Kristo, ibabaw sa krus sa Kalbaryo. John 3:16, for God so loved the world, and He gave His only begotten Son. Gihatag sa amahan ang iyang bugtong anak, nga si Jesus Christ. Gipalit ta igsoon. No? Mao na nga dapat daw himayao na to si Kristo.
pinaagi sa atong lawas. Kay atong lawas templo. So anything we do igsoon sa atong lawas nga makadaot, meaning wa na himaya ang Ginoo. Kay makadaot man ang sigarilyo. Ang sigarilyo mao daw hinungdan nga magkasakit ta sa kanser sa baga. Mao na ningon diri ang balang kasulatan, hinumdumi ninyo nga inyong lawas templo sa Espiritu Santo. Ginapa jud ingon si Pablo diri igsoon sa mao ganina 1 Corinthians chapter 3 verses 16 to 17. Do you not know that you are the temple of God? Di ba kita? And that the Spirit of God dwells in you. 17. If anyone defiles the temple, kinsa katong sa laing version sa Bible, kinsa katong mga laglag, magalaglag sa templo, magahugaw, magadefile sa templo, no? God will destroy him. Kung ato na ning hugaw-hugawan igsoon, ato ning gunubon, dauton ang templo sa Ginoo nga mao atong lawas igsoon, pinaagi sa makadaot nga bisyon sa gingon diri sa balang kasulatan, God will destroy him. For the temple of God is holy, which temple you are. Kita ang templo sa Ginoo, balaan. Kinsa daw mulaglag aning templo sa Dios igsoon, laglagon sab niya. Tanawan ang uban nga mga naibisyo, di ba? Murag gimalas-malas ang kinabuhi ngano man. Ang Ginoo wala malipay, ang Ginoo walay blessing, walay pabor sa Ginoo tungod ana ngano man kay natay gihimo sa lawas nga templo sa Dios. Amen. Yes, ang manufacturing ning ingon nga ang sigarilyo pwede ta makanser sa baga. Nya sa Biblia po nag-ingon nga kung unsa inyong ipugas, muani mo. Akong balikon, kung magpugas ta og makadaot sa tong lawas, muani ta nga madaot po na tong lawas. Og ako na ning gibalik-balik nga ang consequence dili siya sama sa sili nga mo resulta dayon. It takes time igsoon, no? So di ganahan ang Ginoo ani. Akong balikon igsoon akong barkada ning ingon ako, Brad, ang panigarilyo basala ba na? Barkada na kog suyop sa una ba nakita mi sa usa ka resort. Siguro nagtan-aw siya di mo. Ako karon dire mga igsoon. So Brad, shout out diha. Dili na ko i-mention. So, nagkita mi sa usa ka resort, ning duol siya na ako. Siya, Brad, tinuod to akong nalungog ni mo nga, mauna. Oh, tinuod. Nanako sa ilan sa Ginoo. Kuyaw ako ni mo. Giyon sa pagkabutangang adik man kay ka. Sige kag pamaligya, bisyuso kay ka, himabay ka. Daghan kay sige istorya ko. Sa una man to, Brad, pero ako lang kaprangkahan. Adik bitaw kay ko, imposible kong mabag-o, pero mas grabe bitaw kay ko, no? Kay bawo ka unsa ko grabe ka bisyoso, pero mas grabe ang Ginoo, Brad, kay gibag-o ko. No, ako sige ignan. Nangutana rin siya na ako nga, Brad, na ako'y pangutana mo kay that time, nag-istorya, minanigarilyo siya that time while nami conversation, ana siya. Sige, sigarilyo, istorya na ko. Ingon siya nga, Brad, kanang, ngutana ko ba, kaning manigarilyo ba? Sa ba ni? So, wala ko ningog sa, wala pa ko ingog dili. Akong gitubag siya, ako siya giignan, mutuo kag Santos, Brad. O siya, of course, mutuo kag Santos, nga nundi ko taon. Okay? Ako siya giignan, mutuo ka, Brad, ni San Pablo. Siya, to kay Brad, di ba? Ako pong giingnan nga. Di ba na may gitawag ninyo Patron San Pablo? Siya, Brad na, Patron San Pablo, magpista gali na. Ako siya giingnan. Ako po, Brad, mutuo kog Santos. Ako siya giingnan. Pero mas maayo, Brad, nga kung mutuo tag Santos, mutuo po ta sa isulti sa Santos. Kay si Santos Pablo sa Corinto nag-ingon nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Ningingon usab siya nga kung kinsa katong mulaglag sa lawas, laglagon usab sa Ginoo. Kaya ang iyang templo balaan nga mao tong lawas. Nya, Brad, pangutan-on ti ka, ako din ngutana. Unsam nang sigarilyo, Brad, makadaot sa lawas di. Ingon din siya, makadaot, Brad. Okay, natubag na nimo ang pangutana kung sa ba na or dili. Mao tong gilabtik niyang sigarilyo. Ingon din siya nako nga, unta, Brad, silingan ta. Kay gusto ko ka istorya nga tao nga sama nimo. Ako, Brad, inigawas na ko sa balay, nanado mga barkada nga tambay, wala, dagko, chip in dayon, manuyop, mag-inom, maugit. So, di kalikayan, Brad, kay nagalibot sa mua, mga bisyoso. No, ana ba? So, siya mismo nakarealize nga sala na siya, nga nung di man nasala, kay makadaot, anything nga makaharm, makadaot sa templo sa Diyos, mga tong lawas. Of course, nakasata, kay nga naman, templo man ni sa Diyos, no? Makadaot it means nag-attempt na nga laglago na to ang lawas na to. Inaingon na balang kasulatan kinsa katong mulaglag sa templo nga mao tong lawas, laglagon usab sa Ginoo. Mao na nga most of the time kasagaran sa bisyoso igsoon na mga problema, gubot pamilya, basta samok usahay na
Di masabot nga anuman. Kay na may entry point. Nay doorway ba? Nay pultahan ang kaaway. Nga anuman. Because in the first place, bisyoso man. Di malipay ang Ginoo. Igsoon og natay buhaton nga initing sa tong lawas nga madaot. Kay kaning lawas na to templo sa Ginoo. Amen. Templo sa Espiritu Santo. And then sa last line, ingon si Pablo, himayaon na to ang Ginoo. Himayaa daw siya, pinagis tong lawas. And I'm sure, smoking, si Lord wala na-glorify. Nga naman, smoking can cause lung cancer. So do we think nalipay si Lord dili? Pero kung na'y nagtanaw karon igsoon manigarilyuhay ka, wala ti ka paundanga. Pero mao lang ni pamalandungi ni. Kung gusto tag pabor sa Ginoo, kung gusto tag panalangin, kung gusto tag hayag nga ugma di ampingan na to atong lawas. Igsoon bulahan ta. Kay nahimugso na ning kalibutan. Pwede man ta malaglag sa sabakan sa tong inahan. Naidaghan na kuan pero kita gibuhi ta. Ug wala ta gipakataw sa Ginoo nining kalibutan na aron maghinay-hinay tag hikog pinaagi sa makadaot nga bisyo. Gipakataw ta sa Ginoo nining kalibutan na aron in return i-worship nato, himayao nato ang atong magbubuhat or creator. Amen. We are created to worship our creator, to glorify our creator. And then, do you think nalipay si Lord, naka-worship ta ni Lord kung ingani mahimuo na to sa tong lawas? I don't think so. Ingon si Lord, honor God with your body. Once ato ning gihimo igsoon sa tong lawas, meaning wala nato gi-honor si Lord. I understand igsoon nga sa tanang bisyo, matud pa sa akong mga kaila kasagaran, kani daw ang dugay mawa. Pero nga akong gikatingad-an, nganong nawa man dayon ako. Way back 2012, that was January, sa dihang giingnan ako sa akong mama nga iparehab na lang ko nila. Kay magsige naman kong istorya ng mga kakahuyan nga way tao. Tungod sa akong kadlok, akong gisurrender tanan ni Lord. Lord, naa ba jud ka? Tinuod ba gid Lord, baguha ko giduwa na ko. Perting hilak na ko. Gikapoy na ko ani Ginoo tanang bisyo, kapoy na kaayo, hangat kaayo. Kay magsago lang asto ba, marijuana, sigarilyo, rugby, mura na musod tanan lain-lain chemical ba. Shabu pa, sirap ako, magsirap ko. Gasolina pa, simunto na ko, usay aso sa katol nga labinder. Grabe akong sinuyupay, barnes, no? Bulkasil. So, gikapoy na ko. So, surrender ko, Lord, tabangi ko. Kapoy na kayo, gikapoy na ko. Mautong 3 times kung nag-attempt og suicide, pero di successful tungod kay. Mao din gamiton pa ko ni Lord sa mga kriminal, no? So ding akong gisurrender way back 2012. Why is it that instantly, nabag-o man ko sa Ginoo? Tinga ko ang uban, galisod man. Mao po na igsoon, pangutanan ako, usay kong una-una. Lord, ganong naglisod man, but salamat, Lord, ha, nga nabag-o ko. Yeah, naiuban mo doon ako. Wa po ka nag-struggle, Pastor. Wa man. Ako man good. Sa diyang nabag-o na kay busy ko sig basag Bible. Busy ko sig kanta awit sa Ginoo, ampo. Samot na nga na ako'y ministry sa social media like this. Samot na ko ka busy. So murag walay time nga mawili bit ako. Then pila na kabuk pulis ni doon na ko miingon nga. How about withdrawal syndrome? Kay once a former drug dependent, muundang siya, mo-stop siya, mo-balik, yun daw siya. Wala man ko nangita, bisa kung saon. Kita kong nanuyop sa kong atubangan, pero wajog ko. Nada, grasya sa Ginoo. Daghang manigarilyo sa kong kilid, makaistorya kong nigarilyo. Mutipo pa ko sa nagtagay, kay baon ng mga hippie diha, mga pulis, kauban ako. Kapila ko kitagayan na, pero even one shot, wala. Wala na dyan ko'y gana. As in, tanang gana na ko sa mga butang kalibutanon, iksoon mga gana na ko bito, craving na ko, nga masatisfied akong unod nun nga kailibgo na wa tanan. Motong natinga ko ang uban, maingon nga, mauni, pero siguro, depende na po na. Pero kung mag-Bible based, magpunta igso, ning ingon ang pulong sa Ginoo, sa John nga, if the Son set free, you will free indeed. Kinsa man ang Son, Son is Jesus Christ. Kung si Jesus daw, mupahigawas na to, mahimo gitang tinud-anay nga gawas nun. Basta lang pabilin ta niya, di ta mo disconnect kay kumukang ata mo balik ra punta. Kay ingon bitaw si Jesus sa John po nga, pabilin kamo kanako kay gawas ko nga ang sanga kuno magpabilin sa punuan dili gina siya mo bunga. Ang sanga mismo dili ka bunga kung dili siya pabilin sa punuan. So kung punuan na to si Kristo man pabilin ta aron ang atong tinud-anay kabag-uhan mo sustain siya.
Ingana akong gibuhat, no? Mo nang usay makaununa ko ngano man ni Lord nga uban mo ingon man nga mao na lang nilang bisyo, Unya, baka chat na lang sila pero di na mahubog. So ingana ako nga ako lagi Lord kay ngana. So depende na sa atong commitment but me personally based on my experience I do believe igsoon once muduol ta sa Ginoo, sincero nga kinasing-kasing igsoon nga it seems like ang atuwa yung kasing-kasing nagigistorya sa Ginoo nagpakiluoy tag maayo. Bisan hinay ra ang imong ampo dili taas pero sincero igsoon. 100% mutuo jud ko nga mabag-o ka. Parehan ako. Matthew 11:28 ako ning balik-balikon. One of my favorite verse kay mao gini ako na sinati. Ingon ang Matthew 11:28 ingon si Jesus, duol kamo. Duol kamong tanan, kamong gikapuyan ug nabugatan na. Unsa may gikapuyan, nabugatan aning sigarilyo. Amen. Duol daw kamo, duol ta. Next line ni Lord nindot kay very comforting kay papahulayon ko kamo. Meaning naay kapahulayan, naay kagawasan, naay kabag-uhan sa presensya sa Ginoo. Maglisod man ta igsuon, pero ang lisod nato sayon sa Ginoo. Diha ko gikan. So ding surrender ko Lord, nag-abot na ni akong sipon og luha, pero mao ni nahitabo na ko igsuon. Naay kabag-uhan. Sa ngalan ni Jesus naay kabag-uhan. Amen. Duol ta sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo nya kana bitong kana tinud-an na jud bitaw nga natay kanang hingpit nga relasyon sa Ginoo. Intimate relationship ni Lord nga. Every day mo spend kita og quality time ni Lord nga kita-kita ra, no? Nagitay date ni Lord ba every day, no? Mudut-dut jud mayo mo simpig igsoon. Mo nag-ingon ni Pablo sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ or if anyone nga naay relasyon ni Kristo, mahimo siyang bag-ong binuhat. Ang daan moagi na, ang daan mawa na tanan. Moabot ang bag-ong kinabuhi. Ako usa ka ebidensya. Mao nang wa ko'y pakialam, bikinsay ning bas na wa ko'y pakialam kay ako mismo nakasinatig milagro. Yes. Ako mismo nakasinati nga nabag-o ko. Bisag kinsa pa nang moingon ako nga kulto ka sulbot, bisag kinsa mo wa ko'y pakialam kay anad na pugog mga unsa bisag hulgaon pa ko gihatagikan. No? Kaning mga ning agi kag kabarumbado wa kay pakialam og unsa mga sakit nga istorya, dawat tatanan ana. Importante atong kinabuhi karon panalangin sa kadaghanan. Badlungon man ta sa una. Maldito man ta, barumbado, bisyoso, kawatan, adik-adik, na dilir og syabo sa una ra to tanan. Bag-o na ta karon tungod ni Kristo. Again, ingon si Pablo sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Meaning, ang nangagi na to, kusog bantaan ni igsoon, but sa panahon nga naatay relasyon ni Kristo nga hingpit. Sa panahon ni igsoon nga nagkasimpig taning dot-dot tag maayo sa Ginoo. Bisag lisod pa ni paundangon nimo. Labi na ng uban nga ang uban kay ingon sila nga di man gud kalikayan pastor kay after sa pagkaon pamahaw paniudto panihapon or after nga magkaon bitaw sila masudlan ang tiyan ba luod daw kinahanglan sila ni no. Siguro kinahanglan pero nganong wa lagi ko. Parihara man ta ninyo. Parihara pud ta Ginoo. Nganong di lagi ko mangita. Di ko magkaon di lagi luod. No? Depende ra na sa to ang pagpanugyan sa Ginoo. Because for me, I do believe, I stand in the Word of God in Matthew 11:28. The moment we come to Him and we surrender everything to God, igsoon. Tagaan ta niya kapahulayan, igsoon. No? Drug addiction, giset free ko ni Lord. Shabu, okay? Sigarilyo, babay, marijuana, rugby, bulkasil, ink sa pintilpin, barnis, pintura, gasolina, syrup, aso sa katol. Unsa man ang daghang mga addiction ako, volatile substance nga suyo, puno na ko igsoon. Tanan, giset free ko ni Lord. Kamo pa ka diha nga kanira, kagamay ra na. According to the Word of God, with God, all things are possible. Amen. Way malisod sa Ginoo igsoon. Kamu diha mga asawa, inyong bana ingani struggle. Or mga bana nga inyong asawa ingani struggle. Ingani ang bisyo sa inyong anak. Pasa Diyos na tanan. Amen. Mangita ra na, mag-set up ra na si Lord igsoon og senaryo para musulinder na sila sa Ginoo pareha nako.
No, mao na igsoon nga again ang manufacturer mismo ning ingon na daan siya igsoon nga wait sa igsoon na kay nay nagsigig kuha na ko. Ang manufacturer mismo ning ingon nga ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Sa likod, smoking causes lung cancer. Kinsay nagsuwat, dili ang tindera sa gipalitan ani, manufacturer mismo. Kabalo sila, aware sila nga ang padulngan sa sigig panigarilyo, kanser sa baga. Amen. And according to the word of God, Galatians 6:7, kung unsay atong ipugas mo anita, kung pugas tag makadaot sa atong baga, madaot gyapon atong madaot atong baga. It means it's biblical. Kung unsa atong gitanong. Pero nganong daghan man kaayo paghapon karon, naglisod ani og undang. Daghan gyapon karon gapos ani bisag mahal na kaayo. Kaning mayti tag 50 sa una. Nya diha pag gyud toy time nga 3 piso man siguro. Basta barato ra kaning mayti, di ko manigarilyo ning mayti. Hambugiro mga sa una, di ko ganahan ani ako Marlboro jud ang puwa ko. So Marlboro, pilmiro akong panigarilyo sa unang Marlboro tag 150 pa to. Anya na pag-undang nako way back 2012 murag tagdos ang Marlboro nga pula igso no. Daghan nagapos ani, bisan nagwarning na ang manufacturer nga posible ning makaingon sa kanser sa baga. Apan naidaghan pud mga manigarilyohay karon nga naglisod, gusto sila muundang pero ganahan jud sila labi na karon padung na December ting tugnaw. No, tugnaw kaayo lami kay dagkot sigarilyo nga dangad sa bituon. Sigarilyo nya usay ra ba sigarilyo taparan og tanduway o redors wa na grabe na. Ngano man gyud nga di ta kaundang usara igsoon. Si Lord ay kuwang ana. But once tinud-anay ta nga mo surrender mo duol sa Ginoo. Saad na sa Ginoo igsoon. Saad na sa Ginoo nga tagaan ta niya og kapahulayan. Ingon siya again, Mateo 11:28, duol kamong tanan kanako. Kamong gikapuyan nabugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Ang yawi sa tinud-anay kabag-uhan dili relihiyon. Ang yawi sa tinud-anay kabag-uhan dili ng mga unsa man dia mga ngan sa simbahan. Ang yawi sa tinud-anay kabag-uhan dili pundok o dili ng maaktibo ta sa relihiyon kung dili ang imong hingpit nga relasyon ni Kristo. Ako igsoon na bag-o ko kinsay nakabag-o nako tao, ako di akong papa di simbahan no si Lord. Kay di ko kalimot sa dang ning surrender ko nga murag wala na ko sa kong kagalingon bitaw kay mao man tong time nga na drug overdose ko. I-rehab na daw ko sa Cebu. Mao to nga hila ko luhod ko, wa ko ilaing gisangpit, wa ko ningon nga wa ko naghisgot og born again, wa ko naghisgot og Catholics, wa ko naghisgot og SDA, wa ko naghisgot og iglesia, kung dili ang ngan lang nga gisangpit na ko si Jesus ra. Lord, tabangi ko kapoy na kayo. Jesus! Nga na ako singgit ko. Kung gamahanan jud ka makabagko ka na ako bagkuha ko. Luhod ko hilak, sipon ako, nagsagol-sagol na, luha hilak. And then, instantly, tomorrow, the next day, the next morning, mauna ni, naabtan ako, nga nainganin ako, nabag-o ako, wa na ko'y gana tanan. Even, di na ko ganahan makig-hangout atong mga makigbanding sa akong mga barkadang adik-adik that time. Karon may balik naman ko banding nila. Pero mao lagi. Nilikay ko nila atong time. So, unsa man ay bisyo ninyo karon igsoon, labi na kay mao man itong topic nga ning gamot na dyan na sa inyong kinabuhi. Bisag unsa pa nakagahi, ning gamot naka-built-in na kaya na langkaton sa Ginoo bisang karong taknaa pa. I remember, di na ako i-mention, na nag-message na ko the other day. Sige na daw siya simba, Kristohanon siya. Brother, if you're watching this time, ikaw ni, pero di na ako i-mention, ingon siya, dugay ra ko, sige kong simba, pastor. No, sige kong simba, mao ni, dugay na ko, pero di maor yun ni nagpabili na ko sigarilyo. I don't know kung batanon to siya, wala mo ko kaila, taga siya, Cebu man siguro to, or somewhere in Mindanao. Basta dili siya taga Bohol.
Sa pastor, tabangi ko, iampo ko. Need ba ko anig deliverance? Yes. Ikaw, ako igsoon, set free ko sa tanang bisyon. Wa ko gitawag pastor. Pastor, ilihans ko. Pastor, ampui ko kay no, wala ako mismo. Because the Bible tells us in Matthew 11:28, buduol na ta. Come to me, all of you who are weary. No? Kamong nabugatan, gikapoy sa inyong gipasaan, kay papahulayon ko kamo. Wala ning ingon da, duol kamo sa pastor, duol kamo sa kuan, nya paampo mo. No, si Jesus mismo ning ingon ikson Matthew 11:28, duol kamong tanan, kamong nabudlay ug nabugatan. Unsa ingon, kay papahulayon ko kamo. Wa ning ingon, papahulayon ko kamo. Kamo ni pastor, kamo sa ministro, kamo sa pari, kamo sa unsa diha. Wala. But si Jesus maghatag natog kapahulayan. Amen. Siya ang maghatag na itong kabaguhan. Mismo ako ang living testimony ana igsoon. Sa mangutan na ba mo nung tanang naa diri igsoon ang uban magduda kuyawan. Ari alang ko diri. Mangutan ning tanang kaila mga tindahan tanan og nabay nakita nila nganing naong nganing palit og sigarilyo, ning palit og tanduay. Kaning tanang mga drug pusher diri arian yo pangutana mo pag surveillance mo kung ning suyo pa ba ni wala na grasya sa Ginoo tanan. Di man jud ta katago o magtago-tago ta kay kanang mga user kabaw man na nga mga butbut na no. And di sad ko maepektibo karon igsoon sa mga kriminal kung ako mismo na ako'y gisikreto nga gihimo nga wa malipay ang Ginoo. Because I do believe si Lord dili basta-basta mo gamit na to effectively kung naatay gitago-taguan pa nga wa masurrender sa Ginoo. Amen. So again, manufacturer mismo ning ingon. Smoking causes lung cancer. Sa luyo, ang paninigarilyo ay sanhi ng cancer sa baga. Amen. So to all of the viewers this time, kung naamay nasangit diri ning tan-aw ka nga manigarilyohay ka igsoon, diha sad ko gikan. Tagaan lang kag Mateo 11:28, duula lang si Lord igsoon. Ako di ko mutuo nga kinahanglan pa ka ay siguro ampo pero depende ra nato kay ang uban mo ingon man pastor gusto ko malihans jud nimo nay uban moingon ako paampo ko ni pastor pero regarding mong aning bisyo ako wa may ni ampo na akong papa igsoon nilado ni nga mga ampo ganig buang gikadinahan tanang madimonyuhan madimon poses akong papa expert anak kay hiyas na niya pero never ko nagpaampo niya. Sa katong time nga i-rehab na ko, na drug overdose ko, ako mismo ning surrender sa Ginoo. But maybe, nagampo sila nako akong parents, para nga mabuutan ko, pero ang ning response jud ko, ning duol ko, nagpaubos ko, gikaon ako akong garbo, igsoon, ning barog ko sa pulong sa Ginoo, nga nag-ingon, duol kamong kanako. Kamong tanan nga gibugatan, nabudlay, kay papahulayon. And indeed, usa ko sa living testimony, tinuod yun di ay, nga naay kapawlayan, naay milagro sa presensya sa Ginoo. 16 years pod ko nalulong sa makahubog kaniadto apan karon pastor himaya sa Dios tuig na kapin wa na gyud. Wow, praise God. Mumaon ita Brad, 16 years kapin. Okay. Una lang ko nimo Brad kay ko ano man ko mag 13 years na ko nga gawas noon. Salamat padayon ta Brad. Lami magkita ta ba? Okay, so igsoon ang lisod nato sayon sa Ginoo. As long as muduol ta sa Ginoo with a sincere heart, kinasingkasing. If ever there's anyone who are watching this time nga naa kay gi-struggle nga addiction, dili lang siguro sigarilyo, inom siguro, or addict ba ka sa pornography, addict ba ka sa basta addict ba ka sa any addiction nga kabalo ka nga wa malipay si Lord. Hi pastor. Pastor, dahil mong papa, yes, igsoon, Evelyn. Pastor, kaya kong papa, ako galing kawaton yung kwarta, para ipalit na ko og syabo. So, mauna igsoon nga, ang atong topic karon about smoking, but if there's anyone who are watching this time, nga ang imong addiction, dili smoking, it's the same solution. Duol ra ka sa Ginoo. Surrender. Magpatabang, kay kita-kita ra, wala tay mahimo. Nay ubang mga bashers nato igsoon nga pilingon kayo mura pog mga nakahimo na og nakahatag og maayong impluwensya ba sa palibot. Ingon sila. Ayaw magtuon ang Pastor James kay tinuod na bag-o siya, ang tao mabago magyud. Bi apil-apil kun ang Ginoo sa imong kabaguhan.
Ay, kaya pilapil na may damayon man imong Ginoo nga wa may ning sugo nimo na wa bitay ning sugo nako anang pag-adik-adik ko. Wa ning sugo nako nga palahubog ko. Wa ning sugo nako sa una nga mabarumbado ko. No? Ingon sila nga mabag-o man kita kung magbabut-but. Mabag-o ka kung ang imong asawa wa ka kita. Mabag-o ka kung imong bana nalipat, imong anak, imong ginikanan. Di ko mutuon ang mabag-o ang tao kung sila-sila ra. Kay kung tinuod pa na igsoon ako na ning gibalik-balik, kung tinuod pa nga ang tao mabag-o ra dayon wala labot ang Ginoo. Sayop ang gisuwat sa Biblia nga without God we can do nothing. Okay? Kung tinuod pa igsoon nga makabag-o ra ta ning sigarilyo, aning inom, aning suyop og shabu kanang pagkahilig og babay, kung tinuod ra na nga magbag-o ra ta kita-kita ra, wala na lang unta ning naog si Kristo. Yang naghatag sa iyang kinabuhi babaw sa krus sa Kalbaryo. Apaning naog siya, ming ari siya sa kalibutan kay kabalo si Lord Igsoon. Nga kung wala siya, wa tay mahimo. Kung wala iyang tabang, dili ta mabag-o kita-kita ra. We need Him. Amen? Mao na, ang uban kay mga pilosopo ba? Tuo man to. Ilahapon na. Kaya ako na ning gibalik-balik Igsoon. Ang tao nga wala nakasinati sa atong nasinati, di na karelate. Parehan ako. No, di na sila karelate igsoon. Mao na nga again atong topic karon about animan mighty. But ra ba ni mighty? Di kung tuong mighty na ngano man. Kadugayan imong sigarilyo di ka ma-mighty oy. Masakit gud unsa gingon dire. Ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Asay mighty ana, malupog may nunta na inoon. No? Pareha ng sigarilyo nga hope. Unsa meaning sa hope paglaom? Ay paglaom ni manigarilyo ka nga gisunog man imong baga, tanawan ang baga oh. Itom na. Cancer sa baga. Ang no? Smoking causes lung cancer. Asa may hope diha? Naunsa pagkabutanga. Apan mo tuo ko nga ang tinuod nga hope paglaom nato. Si Lord. Amen. Og siya pod ang paglaom nga kung naaman ta ani nga sitwasyon nga para nimo ingani na jud si Roko pastor, manigarilyuhay, mo inom, palahubog or addict sa pornography, ingani na dyan siguro ko, pastor, pero maginulsol man ko. Igsoon, kaya ka ipahigawas sa Ginoo ng imong sitwasyon karon. As long as mo duol lang ta sa Ginoo, mo surrender with a sincere heart, igsoon, kaya ta bag-ohon niya. Diha ko gikan. Ako igsoon, di ko kaihap og pila kakaha sigarilyo akong mahurot sa usa ka adlaw. Basta lang, kita man siguro ninyo na, murag ang akong wait ba akong lips ba murag something no ingana ko daghan kay ngol pastor ingana nga smoker ka before yes kinaon ako na sigarilyo igsoon mo na nga every time magtama ko makasuyop man jud ko before ko basta ini human og mata kaon pa mausuyop jud na ditso na perminti man ko na ikwarta kay ang uban kay bisag mangutana pa mo diri igsoon sa mua ang sauna katong nihit ang shabu kay kusog ang baybas sige gyud po kog suyop mahal kay shabu ang bahig tag 500. Sige, kaya pong suyop kay naman ko'y kwarta sila, di ka suyop. Ako na, kay naman ko'y uyab sa una igsoon nga, naapoy trabaho niya. Murag suportado, bitaw ko financially. Unya, mangawat na po ko kwarta ng simbahan, kay pastor, niya, papa o mama, pastora. Ngawat ko kwarta niya. Kung wa ko'y makawat, mangawat ko rin mga cellphone, rilo, kwintas, aryo, singsing, di ko mahutdan. Mo na nga, sige kong suyop niya. Every time makasuyop ko, pila kakaha, di na ko kahinumdum, akong mahurot. Kay lami isi sigarilyo once makasuyop ta. Nagali may barkada sa una igsoon nga makabalo ko kung makasuyop sa kay magsigisig sigarilyo. Once di siya manigarilyo, wa ni kasuyop pero makakita gali ko niya sigisig patay sindi, nakasuyop ni. Ana igsoon no. So again, makakita tani sigarilyo murag astig kay tanaw ng tao nga ingani pero ang manufacturer mismo ning ingon nga wa tay laing padulngan kung dili ta mo undang ani kanser sa baga. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon Galatia 6:7 kung unsay imong ipugas mo ani ta. Mugpugas dag makadaot sa tong baga mo ani pud ta nga madaot ta. Amen. Ning paluap si Pablo atong lawas ang pinganan kay templo sa Dios. Og kinsa tong mulaglag aning lawas na to? Templo. Laglagon usab sa Ginoo. Igsoon usaday sa rason ako ning balikon nga nay pamilya nga gubot kaayo. Tungod kay sila pod bana baron asawa lulong sa makadaot nga bisyo. Ang makadaot nga bisyo igsoon nay word nga makadaot, it means something nga naka-destroy sa temple ni Lord nga mao tong lawas. Ingon siya kinsa katong magalaglag sa templo sa Dios, sa akong templo laglagon usab sa Dios no.
Walay pabor masuko ang Ginoo kung di nato ampingan atong lawas. Amen. That is why Saint Paul says in the last verse nga, honor God with your body. Himayao nato ang Ginoo sa atong lawas. Kay gipalit ta sa mahal nga bili kinabuhi mismo ni Kristo ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So to all of the viewers this time nga nag-struggle kaunsaon pag undang igsoon si Lord duol surrender dut simpig sa Ginoo. If the Son sets free, you'll free indeed, meaning kung ipaygawas ka sa Ginoo, may gawas jud ka pareha na ako igsoon, no? Matinga ka nga wala kay gana manigarilyo. Dapat ako kay istorya nga kay ako one of my disciple nagtanaw ron siguro karon kay sa dihang ning nagsigarilyo daw siya, pait na daw. Suway sa panigarilyo. Laina na kayo, lambi nga na bitaw kay ngano man ang iyang craving giwala na sa Ginoo igsoon. Totally na transform siya igsoon. Ngano man iyang gisurrender tanan ning duol ning dangop siya sa Ginoo igsoon. Timan igsoon. John 10:10. The thief ang yawa ang kawatan mingari ngano man pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Para sa maning sigarilyo. Sa gingon sa manufacturer, ang paninigarilyo ay sanhi ng kanser sa baga. Unsay padulngan sa kanser? Patay. So kung imo yung palawman og ayo, kinsay nagpaluyo? Ang yawa. Amen. Ang yawa, mudagan lang na iyang presensya kung i-invite nimo si Kristo sa imong kasing-kasing. Anarawa may, di man na sila pwede mag-uban, magkauyon. In other words, the key, ang yawi para sa tinud-anayng kabag-uhan sa kinabuhi. Ang yawi para muundang na taaning mga butangang wa nalipay ang Ginoo is Jesus Christ, not a religion. Daghang aktibo sa relihiyon, lulong sa makadaot nga bisyo. Ngano man na, pastor, tungod kay dili relihiyon ang makabag-o sa tao. Again, balikon ako. Ang yawi aron mabag-o ta, may gawas tas mga makadaot nga bisyo, dili relihiyon. Relasyon nato ni Hesukristo sa hingpit. Kay daghang aktibo sa relihiyon, pero inig humagsimba, tagay, sigarilyo, suyop, inom, babay. Ngano, pero aktibo. Aktibo lang sa role sa relihiyon. Mao na mga religious, pero dili Diyos nun. Diyos nun means makita si Kristo. Again, dili relihiyon makabag-o. Si Lord mismo, ako mismo. Usa ka living testimony nga way laing makabag-o, Jesus lang. Ang rehab, temporaryo ra ka na muundang. Ang prisuhan, temporaryo ra ka muundang. Inigawas, ana, basta wa kay Kristo. Balik na po kasuyop, bisyo, babae, palahubog. Sigun sa sigarilyo. Apan sa dihang muduol ta, mo surrender ta ni Jesus. May, according to Matthew 11:28, again, balik ko na ko ingon si Jesus, duol kamong tanan, kamong nabudlay, nabugatan sa inyong gipasan, sa inyong gidaladala, kay papahulayon ko kamo. Nasa Ginoo ang tinud-anay kabag-uhan. In other words, bisag dili pa ta moagig prisuhan, rehab, kung muduol ta ni Kristo, sigurado nga tinud-anay tang mabag-o. Nganong makaingon ko, kay ako ni ang akong gisgutan, ako ni mismo, diha ko gikan for a long years, igsoon. Wala imposible sa Ginoo. Imagine, katong akong mama, buhi pa, akong mami, testimony siya, kay bao ba mo mga igsoon, usa ka baril nga luha, dili paigo sa akong hinila kanang bataa nga badlungon kayo. Kanang nakita ninyong nagwali, si Pastor James, akong anak, ang usa ka baril nga luha, dili paigo, hinilak, grabe na badlungon. Kuratan siya, hilak siya. No, hilak siya, igsoon. Sayunan ba, usa ka baril nga luha? Hinilak kaya niya para mabag-o ko. Apan sa dihang ning surrender ko. Natunon ko ba, ning padulong ko sa Yahweh, the key. Sa dihang ning duol ko ni Kristo, nagpaubos ni angkon, nga wa ko'y mahimo kung wa siya. Kay, in how many years kung nag-attempt nga dili, nga mabag-o na unta ko, musuyop, di na ko musuyop og siyabo. Di gihapon. Sa dihang akong gisurrender, ang tanan sa Ginoo, so nagpakitabang ko niya. I invite Him in my heart. I accepted Him as my personal Lord and Savior, as my deliverer, as my healer. Then, giayo sa Ginoo ang akong guba kayo nga kinabuhi. Gipahigawas ko sa tanang makadaot nga bisyo nga akong giantos.
o grasya sa Ginoo igsuon. Karong January, mag 13 years na ko, 13 katuig nga nabag-o, gikan sa Shabu, sigarilyo, inom, babay, marijuana, bulkasil, rugby, sirap, lain-laing mga suyuponon, igsuon. Mag 13 years na ko, tinuod jud ngang makabag-o na to, dili relihiyon, kung dili atong hingpit nga relasyon ni Jesus Christ. Amen? Let's pray. Father God, thank you for your message today, this afternoon. May tungod, Ginoo, sa bisyo, Ginoo. About sa addiction, Lord God. Nga ang tanan, mahimo nimo. May tungod sa mong lawas nga templo nimo, Ginoo, kinahanglan, ampingan na mo, dili na mo hugaw-hugawan, Lord God. So, Lord God, this time, I pray to all of the viewers. If there's anyone who are watching this time nga nagsuffer pa siya addiction, right now, I declare deliverance in Jesus' name. Right now, I declare healing. Right now, I pray for miracle sa iyang kinabuhi. Lord, I pray, manugyan siya nimo, Ginoo. Tabangi, Ginoo. Ikaw nga, Diyos, Ginoo, nga nagbag-o na ko. Kaya sa nimo bag-uho na sila, Lord God. Way malisod nimo. As long as we have faith, as long as we come to you with all of our heart, as long as we pray, we come to you with a sincere heart. Sincero among kasing-kasing, ang milagro mahitabo karon dayon. In Jesus' name. Lord God, way imposible nimo. Again, I pray kung may nagtanaw karon nga nag-struggle siya sa iyong bisyo, Ginoo. Labi na sa topic na mo karon sigarilyo, inom, baron suyok, babay, or any addiction, pornography, any addiction nga wa ka nalipay, Lord God, I declare deliverance for them in Jesus' name. Milagroso ka, Ginoo. Ikaw ang Diyos ni Pablo, from Saul to Paul. Si Pablo nga Saulo kaniadto. Grabe ka salbahis, grabe ka maldito, manlulutos, pero imong gibag-o. The same God, the same Jesus nga nagbag-o ni Pablo, among gialagaran karon, Ginoo. So Lord, again I pray nga kung na may nagtanaw karon nga nag-struggle siya sa mga makadaot nga bisyo, tabangi, Ginoo. Kay kung sila rawa siya mahimo. And tagay sila kaalam, Lord God, unsay angay nilang buhaton para maundang sad na, Ginoo. Because sometimes dili mi makaundang kay nasad mi gibuhat nga nakahatag og doorway or oportunidad sa yawa nga mopadayon mi. But Lord, I pray right now for heavenly wisdom for them para makabantay, makabalo sila unsay angay nilang buhaton, Ginoo, para maundang, ma-stop na ang tanan og totally na gyud nila nga himuong bisyo ang imong presensya. Kaya ang presensya ni mo, Ginoo, walay bisyo nining kalibutan nga makatandi sa kalami kanindot sa imong presensya, Lord God. Lord, again, thank you. I declare deliverance to all of the people who are watching this time nga nag-struggle, nga gigapos sa kaaway in Jesus' mighty name. I declare broken chains right now. Mga bungkag, mga bugto, tanang talikala, kadina, gikan sa kangit-ngit, Ginoo, in Jesus' name. Thank you, Lord. Blessed be your holy name. And to all of the parents and mga asawa or bana or ginikanan nga nag-struggle sila kayang ilang anak bisyoso, Ginoo. I pray nga make them more prayerful, Lord God. Nga di sila mo give up, kanunay lang sila mo sangpit nimo, because I believe in due time mangita kag sitwasyon or senaryo, Ginoo, para ang kanang ilang mga anak or bana or loved ones nila nga lulong sa makadaot nga bisyo, muduol o musurrender kanimo. Walay imposible nimo, Ginoo. You are a miracle worker. You are a way maker. Wa naman mi mahimo, pero naa kay mahimo nga pamaagi, Ginoo. Di ka mahutdan og pamaagi nga epektibo aron ang tao muduol lang kanimo, Lord God. Thank you, Lord, again. Blessed be your holy name. I pray nga kani nga topic, Ginoo, kani nga mensahe nga mong nadungog karon mao ni hinungdan nga magamping gid mi sa mong lawas ingon nga templo nimo. Himayaon kanamo kanunay, Ginoo. Dili mi magpugas og mga butang nga makadaot sa mong lawas kay imuha kining templo ug nagaingon ka sa imong pulo nga imong laglagon ang maglaglag sa imong templo, Lord God. So Lord, I pray amo kining atimanon and everything we do, Lord God, with this body of our own, Lord God, kanang among buhaton mag-glorify ka kanunay, Ginoo. Himayaon ka sa among lawas kay imo ning gipalit sa mahal nga bili, imo mismong kinabuhi, imong gihatag para namo, para sa among kaluwasan. Again, Lord, thank you. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong mensahe. Holy Spirit, thank you for your presence. And this time, Lord God, I claim victory. This time, I declare deliverance, Ginoo, sa tanan nga mga naggapos nga naminaw karon in Jesus' name. And our lives will never be
the same again in Jesus name. Kung dili mga lagad na minimo nga tinud-anay, ikaw na ang among bisyo, imong presensya Ginoo. Kay naa dihang tinud-anay nga kalipay og kalinaw sa tibuok panimalay. Dalaygon ka sa walay katapusan, dungog himaya ibalik namo kanimo Amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah, praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Mao to atong topic karon, unexpected kay igsoon. No? Ibalo na mo, no? So, that's all for this afternoon. See you again next time. Makabakante ta, maybe tonight makabakante ta. Basta as what I promise, basta bakante ta igsoon. Then nahuman naman ta igsoon, no? Pwede gyapon ninyo i-share kay nindot kay ni about bisyo. Kay as what I have said igsoon, daghang tao nga nag-struggle ani karon nga gusto na mugawas. Amen. Who knows makatabang ni. Mamista tapuhon sa mga brother. Salamat brother. God bless. Long live dia kanunay na unsa. God bless brad. Salamat. Salamat kayo. Salamat sa kung ano. Kisa may uban tanaw ri. Salamat kayo sa imong pulong Pastor Roberto Dian. Okay. Thank you. Praise God. Katolik ko may pasabot ana brad. God bless brad. Salamat, Brad. Salamat, Pastor. Salamat sa brother. Okay? So, this time, ikso na kung ibalik ang tanang dong himayas tumbuhi nga Diyos. Unya, kita ta next time, no? Makalugar na pug ko. Again, don't forget to share aning nga live, ikso. Nindot ni siya, ikso, para sa mga naibisyo. Unya, di na to sila paundangon. Ato lang tagaag realization ba? And, ako nag-ampo nga karong adlaw again and again. This is gonna be a fruitful day. Dili ni matapos nga dili tayo bless ni Lord. Amen. Unya kas kanunay igsoon ampo amping abante. Ampo amping abante. Ampo tagmayng panglawas nagisgod matag bisyo. Ampingan sa nato atong lawas. Kuha ninyo? Ampo tagmayng panglawas at the same time ampingan nato atong lawas. Sige ingon, Lord, tagay kog mayong panglawas Ginoo sa akong birthday. I wish good health. Pero di po ka muundang diha og kuan. No? Ampingan sa nato atong lawas kay ang Ginoo willing magina siya mutabang nato kanunay sa tanang panahon. Tabangan sa nato atong kaugalingon. Amen. So again, that's all for this afternoon. Salamat kayo no mga subscribers. Ani nga page, thank you so much. So ang uban sa nag-send og stars, ang uban mga ning follow. Thank you kayo. And thanks so much sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Again, ako na mong gidasig na pod. I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Igsoon para ma-bless sila. More followers, mas daghan ang ma-bless, mas daghan ang na-opportunity nga makadungog sa pulong sa Ginoo. And so wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Igsoon after this, ako ning i-download and i-upload na ko dito. I love you, brother. I love you more, brother. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Praise God. Wa kay duty red ha. Okay? Pero kasabot ni si Brad na ko nga di na medyo ko mo inom di sa ko mo sigarilyo. Brad, long live Brad. God bless, God bless. Regards ta ug nag-duty ka da, regards tang Brad. Richmond dia. Long live kanunay. Okay? So again, that's all for this afternoon. See you next time. Keep safe everyone. To God be all the glory. God bless.